Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Abril 25, giuluhan og ang iyang pagkadako. Ang atong teksto makita sa Lucas 2:30 taman sa 32. Kayang akong mga mata nakakita naman sa kaluwasan gikan kanimo, sa kaluwasan nga imong giandam diha sa atubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag alang sa pagbanwas sa mga hintil ug alang sa kadungganan sa imong katawhan nga Israel. Kapaglaom, sa diha nga 12 anyos pa ako, matod pa sa tagsulat nining devotional, ang akong pamilya nibalhin sa Estados Unidos sulod sa usa ka tuig aron makumpleto sa akong amahan ang iyang graduate studies. Sa pagpangandam alang niini nga bag-o nga kinabuhi, ako nagpabunyag nga nagsilyo sa akong pagtugyan kang Hesus usa ka adlaw sa wala pa kami migikan. Sa diha nga nakaabot kami sa Michigan, nalipay ako sa hilabihan sa diha nga nakita ko ang yuta nga tabunan sa niyebe. Apan sa diha nga nagsugod ang eskwela, ako nakaamgo nga kay tagalaing nasod ako lahi og busa dili kaayo ilado ug dili kanunay dawaton sa akong mga kaedad. Kini masakit. Kani mao ang kasinatian sa daghang bag-ong mga Kristohanon sa unang siglo. Sa diha nga mga hintil nagsugod sa pagdawat sa ebanghelyo, ilang nahibaluan nga daghan sa mga Kristohanong Hudiyo ang dili kaayo maabi-abihon sa ilang bag-o nga mga isig kamatotoo. Si Lucas nga nagsulat sa labing daghang mga pulong sa tanang mga magsusulat sa bag-ong tugon, nagaamping sa pagtumbok nga ang kaluwasan nga gitanyag ni Hesus adunay halapad nga pagkabot alang sa tanang mga tao. Bisan unsa pa ang mga babag sa kultura. Sa iyang ebanghelyo gilakip ni Lucas ang daghang talagsaon nga mga istorya nga nagpasiugda sa pagkamalakupon sa kaluwasan sa Dios pinaagi ni Kristo. Usa niini nga istorya mao ang mahitungod kang Simeon, usa ka Dios nung tao kang kinsa nga Espiritu Santo nagpadayag nga dili siya mamatay nga kung dili niya makita ang dinihog sa Ginoo. Lucas 2:26. Sa diha nga nakita ni Simeon ang bata nga si Hesus, siya miawit og usa ka awit nga gihinganlan sunod sa unang mga pulong niini sa Latin, Nunc Dimittis, Lucas 2:29-32. Kini usa ka makapakurat nga awit alang sa usa ka Hudiyo nga maminaw tungod kay kini naghisgot mahitungod sa kaluwasan nga gitanyag ngadto sa mga hintil ug mga Hudiyo. Karon ang mga sumusunod ni Kristo gitawag sa pagkahimo nga mga kampyon alang sa pagwagtang sa mga babag tali sa lain-laing mga grupo sa mga tao. Sa tiilan sa krus, kitang tanan susama. Ang tanan managsama nga dili takos apan giluwas pinaagi sa grasya sa Dios. Kapag laom, si Isaias nagtagna mahitungod sa gilapdon sa kaluwasan sa Dios. Pagkadako adapit sa imong balong og ipabuklad kanila ang mga tabil sa imong puluy-anan. Lugwayi ang imong nga pisi ug lig-una ang imong mga lagdok kay magabuklat ikaw sa layong dapit sa totoong kabot ug sa wala. Isaias 54:2-3. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat nga imong gikuha ang mga babag sa pagpihig gikan sa mga Hudiyo ug sa hintil. Salamat nga imong kaluwasan alang sa tanan ug ang tanan adunay kahigayunan nga makaambit ni anang puloy-anan nga imong giandam para sa tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.